aron masiguro nga maabot gayud sa mga labing nagkinahanglan nga sektor sa komunidad. Ang Kapitolyo karon ang moduol ngadto sa katawhan aron maghatod sa mga serbisyo. Sama na lang niining mga grupo sa kababayen-an sa lungsod sa Dalaget nga gihatagan sa Kapitolyo og napulo ka sako sa bugas aron makapadayon sa ilang bugasan sa kababayen-an nga patigayon ato sa Caravan of Services sa segundo distrito ni adtong Hunyo 16. Ang Dalaget Women's Federation misalmot sa bugasan sa kababayen-an, usa ka programa nga gisugda ni Gobernador Gwen Garcia niadto pang tuig 2010 ato sa iyang unang mga termino isip gobernador. Sa maong programa, mohatag ang lalawigan og napulo ka sako sa NFA nga bugas sa mga grupo sa kababayen-an aron ila kining mabaligya ug mapatubo. Og sukad sa pagsalmot sa Dalaget Women's Federation ni adtong tuig 2015, napatubo nila ang ilang 250,000 pesos nga puhunan ngadto sa 1.4 milyones ka pesos. Angayan ra usab nga sila ang gigantihan sa Best Implementing LGU sa ilang distrito sa bugasan sa kababayen-an. Matud nila ang bugasan nakatabang ilabi na sa kadtong anaa sa mga lagyo nga mga barangay kay dili na sila mopliti og mahal aron mopalit og bugas kay ang munisipyo mismo ang mohatod sa bugas og libre sa ilang mga bugasan centers. Gawa sa bugas, gihatagan usab sila og bisayang manok og mga baktin nga mahimo nilang pasanayon aron iapod-apod sa mga miyembro. Sa among barangay manggod mo, tag manggumi barato, para dili manggod na mo iparehag komersyal. Ang among baligya tag 27, 29 ana. Una sa tanan magpasalamat jud ko ni Gob. Kay tungod man niya na himo ni siyang bugasan sa kababayenan. Kay mga babae kaniya to maghingot anay ra. Karon nga dunay bugasan sa kababayenan, dunay Association of Women's. Naana na sila nakita nga unsa ilang matabang sa ilang bana. Ato sa mga Caravan of Services, gihatagan usab og vitamins ug food packs ang mga barangay workers sa segundo distrito ug mga lain-laing klase sa binhi ug mga utanon ug buhing hayop alang sa mga sugbusog district winners. Nanghatag usab og mga assistive devices alang sa mga kabatan-unan ug katiguangan nga mga persons with disabilities o PWDs, mga vitamins ug vegetable seeds alang sa kapulisan ug mga tunghaan alang sa ilang pagpatuman sa sugbusog program ug agri-fishery insurance alang sa mga mag-uuma ug mananagat. Sa iyang pamulong, si Gobernador Garcia nagkanayon nga paningkamutan gayud sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga padayon nga mapaabot ang mga serbisyo. Bisan pa man sa bisan unsa nga hagit o babag, ilabi na karon sa padayon nga pagpatuman sa lisod nga protocols nga agian sa mga Sugboanong OFWs ug ROFs. Bisan pa man sa tanang pag-uyog, hagit, bisan pa man sa tanan nakong kinahanglan at ubangon, panalipdan ko kamo, barugan ko kamo, mga pinalangga nakong Sugboanon. Ako, gitagaan gayud sa tanang matang nga paghagit. Apan di ay, kaganina, gipahinumduman tingali ko, Diyos sa kahitasan. Nga Gwen, wala ka, nag-inusara. Anaa usab ang katawhan na mukuyog kanini. Samtang si Dalaget Mayor Jeffrey Bilsinia mapasalamaton usab sa mga gasa nga gihatod sa Kapitolyo dili lang sa ilang lungsod apan sa tibok segundo distrito. So di lang kinahanglan muadto pa ta dito sa Kapitolyo. Diyan na miduol dire ang mga serbisyo nga gihatag sa atong provincial government. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.